Nay! Nay! Usa pa! Matan, nay! Nay, nibuto bomba ato na, ato dapat sa ila. Ato lungsod na dapat lagil. Ni kay Kuan, balita ato nga si Kuan kuno si Dilat tao senyorita magira doon ko tani kay girahon ko tani magandam-andam tanay. Nanay, mas tinuod ka doy. Tinuod ba? Usay duol dai ko na yo. Nay magandam-andam tanay. Tinuod ko. Saan man nato ha? Lugar warrior will find a gun so that we can man to. So magsanit-sanit dito sa ta. Wes. Grabels. Sumanda ang kalaban. Sa may atong ihimo aning ko ang doy. Aday. Sinoy. Sinan tanang pusil sa Pusil. Imo saan mo shotgun. Sniper. Ay na naman ako oy. Wala na among magimo tatay ana day. Dali na mga Si tatay na nay para nagnagilang tanay. sniper ani do ani. Kana imo. Sugso man pagka. Laul. Nga siya magkako. Hani man ang imo ha. Hani man ang imo ha. Wala sniper niya ako day. Nay. Asus ko shotgun ni ano ha. Uy isang sige na ako. Na. Grabe na tayo, Nay. Handa ka na? Sige na. Gorabes na! Nago sila, Nay. Nay! Ay, may tari doon. Ay. Gorabes na, Nay. Thank you na. Ang kalaban, Nay. Ay, ginugod ko. First blood, double kill. Da. Basta ko sa patay lang. Sunod Sa ko na agad ko na. Titik. Bungga! Bungga! Wala malipat dito, Papa. Namatay na raba. Shotgun ni mo hawili. Press! Ma-etchop ko ka. Gipatay akong kauban. Press! Ito din sa inyo. May power ako. Yeah! Legendary! An enemy has been slain! An ally has been slain! Uy! Ginoo Uy! Ginoo ko! Request back up! Request backup! Roger, tama. Defeat! Da! Nanagan lagi mo! So Jack, kada ko sa akong totoy, oh! Nanagan, wa pa ni tila isukat! Ay, asan na ko kauban? Ay! Dili ka pwede mamatay, senyorita! Ako kang buyon! Ay, ako katagas akong power nga dako nga didi! Ya! Ay! Senyorita! Bangon na, senyorita! Kay mamanimaw sa nila! Nga, mang babarang! Kasi natabo. Gipatay kanila Ay, kasi ka patay. ni Margareta o niyang mga mang babarang. Ay, humanda sila sa laban. O, tama. Humanda sila sa laban. Mada. Dapat umanda sila sa atin. Kasi may malaking totoy ako. May malakas na power ako kasi sukad, wa pa rin tila eh. Asay lang teritoryo? Hindi ko pa alam. Didagan sila kay naego to ilang. Si anak na si Margareta na ego gabalit yung balintong. Nakabawas na dito na ba? Nakabawas na dito. Nakabawas dito. Patay sila sa kong didi. Arang Asa napit na dakuha. asa napit na igo. Daris at bang dari! Dari! Maadyo, dapat na lang talan. Dapat na siya. Kaluoy sa akong anak. Ay, ginuog ko. Aram dako ag samad. Di ni pwede. Ha? Di ni pwede kay aho ning tambawan aron ang maadyo ni si Ja. Itong ano? Nya nya. Salamat na adyo na. What's happening here? I'm back with a revenge. So, kay naa naman mo diha. Yes. Di na ta magamit og mga Shotgun. og mga uban pa. Sure. Atoan na naman ning dumugon. Sure. Kamay sa kamay. Na, pamatik na. Ag imo kinsa man lang ha. Aw, ida ko tutoy di. I like this one. So kare ako na og tutoy ha. Yes, So, has mag na to imo gid ko anon ha. Tiksik ko oh. Sige, ready. Kada ko sa tutoy oh. Ay, kapalaw. Uy, ba't
Tupik. Ready. Oy, sige, bato-bato-pek. Oy, bato-bato-pek. Kasi una mo ko, Bato-bato-pek. Pwede! Ano ba yan? Pawa pa sila. Pwede! Dali. My God. Paspas anak. Ready na ni. Subagay ni madam. Bang. Kanin mo tutoy? No! Daghan ni pa, lata lagi na imong tutoy buanga ka, daghan ka ni power. Tangan ha? Oh, nawa imong power buanga ka, unsa sa imong power ron? Meron. Yung buhok ko. Buhok mo, wag yan ha. Di na ko motiwas og gira, kamo na lang magira. Uy, kay muhad og lungsod kay tabo ko. Mangumpra ko. Kita man ng koban. Ay, kabala ka kay mamamarang man ni imong mama magbuhat ko og ngana, magbuhat ko og makauban ni mga parehang chorus nun sa nina. Watch out ka. Sige, grabels na. Sige ha. Karon magbuhat ko og babae nga makauban sa akong anak kay di ka gud ko makakaya magira kay mangumpra ko. Oh, kanina. Mao na ni imuhang ko anak, mao na ni imuhang. Kanang Si Ja? oh, si Mika Balbakuwa, waka kailan na niya? Wala. Mika Balbakuwa nga grabe si Kataras buhon. Auntie pa more. Oh, wala imuhang kauban si Mika Balbakuwa. So adto na ko ma. Sige babos na. Nak, o di ano ko na. Wow, mura ko ang fiction character sa book ang legend. Yes, 5 minutes to destroy. Okay, so kisa ba ito mga kalaban, nak? Ang kalaban na to katong nga virgin. Team Virgin. Uy, paras na ito mga virgin. Ay, Team Babarang tama. mababarang day ka. Sige, talat. Grabe na Sa ko ano, shotgun pick para ready to the fight na. My God. Gora! Well. Kunin mo na ang lahat sa akin. Fight! Shh! Ay! Digi sa akin! Panty sa akin! Panty! Sige. So, human na nakas imong power? Yesterday. Sa wakas, matitikman mo rin sa akin. Dide! Welcome to my Dide Fire! Matitikman mo ang batas ng api! Uy, bay! Lucky baligi ka, bay! Senyorita, madyo pa? Mag-amigo na lang tanila. Mag-gihapon. Pildi gihapon ta. Alagi, uy, wag kita may himo. Pildi ta. Kusgan lang gutong isa. Mo gani ka tong Kusgan ko kaayo nga sexy nga naka-red, pretty. Kusgan jud siya kaayo. Pildi jud. Na may panty pa si Jaag ako. Padidi-didi pero wag ko kayas ako. Pero, mag-friend na lang ta. Uy, Pag-friend na lang ta. Wa ato tanila ta. Sige, mo Ay, tagpasaylo ba na? Oo, mga dyan yung Kay pildi jud ta. Isa naman po. Ana. Ano man? Nali ta ni kay makipag-friend na lang. Kay pildi man gihapon ni Ninjo. Ha? Kusgan lang gud siya. I accept the order. Yeah, and since you know pandemic crisis, let there be peace on earth. Let's spread love. Yes.